Hi mga ka-Ronbel! Kumusta? Na-feel na ba ninyo ang tingbitay sa mga hinapos ang ting sweldo? Nga pag-ukab ni mo ka kay 20 na lang ang kwarta? Ayaw ka problema kay imong 20 na pa'y sukli tres. Mag-tortang cabbage ta! 17 akong nagasto ani, 8 ang cabbage, 7 ang itlog og 2 ang ahos. Good thing na pa'y nahabilin asin, bitsin, pepper og mantika. Ila-ilahon sa nato ang iyang scientific name Brassica oleracea. During sa Middle Ages, gianggaan siya drug of the poor kay tungod sa inkabarato ug tungod sa mga health benefits. And if you are truly trying to improve your diet, kaon gid ani kay naa siya 13 good reasons ngano mo kaon jud ka ani. And the 13 good reasons are improves digestion, weight loss, lowers cholesterol, immune booster, cancer fighter, reduces inflammation, improves brain health, reduces the risk of heart disease and stroke, heals ulcers, clears skin, energy booster, hangover cure, and eases headaches. Mong smile gihapon bahalag ting bitay kay ngano sa imong 17 pesos kay daghan na kag makuha nga mga health benefits. Ug akong ipanghambog akong 17 pesos nga sudan makakaon ang unom ka tawo. Manaay sauce or wala, lami gihapon siya. Happy lunch everyone! Mao kini ang Ronbel Gams.